Dol senior high school ko dol, unsay tips nimo? Gusto ko mag-Japan. So kung senior high school ka, tapos naa ka sa tamang edad para magtrabaho, so pila man ang tamang edad para sa trabaho? So 19, 20, gusto ka mag-Japan, so sa 19 naanay mga nagkaanhian na diri karon 19. So base atong mga nakaistorya nako atong mga niagi, 19 years old na diri ang uban ga-training pa diha sa Pinas karon. So kung unsay kaingon ako sa imo, unsay tips nimo, so pangutan-a sa imong kaugalingon kung desidido ba jud ka, unsa nga kategorya, unsa nga trabaho imong applyan. So imong pangitaon imong kaugalingon kung asa ka fit ana nga trabaho, asa ka mas bagay nga trabaho, unsay ganahan nimo. Like for example, naa diri mga trabaho farming, mga baker, naa pod ingon ana, baker, to chicken chopper, tapos mangita ka. So imong tan-awon unsay mga job hiring nga naa diri sa Japan. So unsaon nimo pagkakita ana, so mag-research kag mga agency online, daghan naman kay makita karon sa Facebook diri, daghan na kay ka makita diha. Pag makita na nimo nga mga agency na ako'y gi-post pod, makita nimo didto. So once na mabisita na nimo ang usa ka agency na mga job posting nga na nakabutang, so makita nimo didto unsay kadalasan nga hiring dire sa Japan. So tan-awon nimo dito kung asa bagay imong kaugalingon, kung desidido ba jud ka. Kay dili pud ka kaingon nga basta lang ka moingon mo anhig Japan, makaanhi ka dayon. Planuhan nimo siya kung unsa nga trabaho imong anhion dire, kaya ba nimo, kaya na ba nimo molayo, so ingon ana nga pangutana sa imong kaugalingon. Karon kung unsay ikaingon nako sa imuha, una kung gusto jud ka mag-Japan ana ka sa tamang edad 'no. So karon kung 19 ka or 20, kuha kag mga basic requirements nimo. Pinakauna diha passport kung naa na kay passport, tapos basic requirements sa pag-apply og trabaho. The rest ana tan-aw na nimo dito sa mga agency nga applyan nimo kay lahi-lahi man kun na silang mga kinahanglan. Usually halos parehas lang man pero nagkalain-lain lang sa mga ginagmay nga kuan siguro uban nga requirements. Samot na kung laing bansa pud imong adtuan. So ingon ana siya, 'pag naa na ka na mga requirements nga na-gather na nimo na nga mga requirements, naa na kay passport, research kag mga agency, applyan nimo, sig online lang. Apply ka online, tapos mao na nay kuan nimo, mao na nay pinaka-way nimo para makapag-Japan ka. Pero ingnon tagadaan ang pag-Japan dili gid siya ingon nga mang-apply lang ka makaadto ka dayon. Agi kag proseso nga di gid pod ingon ana kasayon. Unang-una diha na ang gasto. So kinahanglan jud mo kag kuan, kinahanglan jud mo ka mogasto gyud ana. Kay dili siya ingon nga mang-apply lang ka, murag nang-apply diha nga pagkadawat nimo sulod ka ditso pagkasunod semana, dire dili gid siya ingon ana kasayon. Mao nay tinuod pagkaistorya, mao nang gusto ka mag-Japan, planuha sa imong kaugalingon kung desidido ba jud ka, unsa nga trabaho na bagay sa imong diri. Kung desidido na jud ka, makadesisyon ka na, gusto jud ka mo-abroad, nakakita na kay ano nga trabaho imong gusto, apply mga agency. Maabot na imong plano, maabot na nimo imong gusto. Ana ra.